Sa atong episode karon, niining milabay nga semana, usa ka malampuson nga pagbansay sa agri-based livelihood para sa mga rice farmers sa Hagna. Kini gipahigayon sulod sa 4 ka adlaw sugod niadtong Oktubre 24 hangtod Oktubre 27 uban sa Department of Agriculture Region 7 pinaagi sa ilahang rice program. Gumikan sa nag-unang programa sa administrasyon ni Mayor Joseph Pranyola, gihatagyan kini og maayong pagtagad. Tinguha sa maong pagbansay mao ang paghimo og operational manual nga nagsilbing komprehensibong giya sa pagpatuman, pagdumala og operasyon sa rice post-harvest facility. Kini nga manual gituyo aron mahapsay ug mo-optimize ang mga proseso nga nalambigit sa pagdumala sa pagproseso sa bugas sa Hagna. Laing mahinungdanong bahin sa pagbansay-bansay mao ang paghimo, pag-aprobar ug pagsagop sa Hagna Rice Modernization and Industrial Plan para sa tuig 2023 hangtod 2028. Kining long-term nga plano naghatag og roadmap para sa kalambuan ug pagtubo sa industriya sa bugas sa lungsod sa Hagna. Ang mga partisipante sa pagbansay mao ang mga lideres sa mga mag-uuma sa Irrigation Farmers Association. Lakip ang presidente, treasurer ug sekretary. Dito sa Bintambong si Municipal Administrator Teresa Gina Ranan mindayeg sa okasyon uban sa iyang presensya ug mitanyag sa iyang suporta sa ngalan ni Mayor Joseph Pranyola. Ang pagbansay-bansay gipanguluhan ni Cecil Upada, usa ka Science Research Specialist. 2. Engineer Jose Paulo Acero mintambong usab sa pagbansay ug mipasabot sa kamahinungdanon sa paghimo og operational manual alang sa pagdumala sa rice post-harvest facility. Nahimo siya og site visit kauban ang mga mag-uuma sa ikaduhang adlaw sa pagbansay-bansay didto sa Alihawan, Hagna. Diin nahamutang ang rice post-harvest facility. Naghatag og katinawan kung unsaon paggamit ang mga grain dryer o ang rice miller. Sa katapusang adlaw sa pagbansay-bansay, si Roman Dabalos, ang head sa PAPCO Bohol, ning bisita og mihatag usab og mensahe aron ipakita ang iyang tukmang suporta sa tibuok gipahigayon nga pagbansay. Sa laing bahin, ang Municipal Treasurer's Office ubos sa pagdumala ni Municipal Treasurer Raymond Cuadra malampusong mi-facilitate sa paghatod sa mga official ballot boxes ngadto sa 33 ka mga barangay dinhi sa Hagna uban sa partisipasyon sa iyang mga kaubang kawani ug mga pinili nga mga magtutudlo nga ming serbisyo atol sa barangay SK election 2023. Human sa malampuson, hapsay og limpyo nga barangay SK election nga gipahigayon dinhi sa lungsod sa Hagna, usa-usab ka malampuson nga kausa sa pagbatok sa vote buying o vote selling ang gipanghingusgan pinanguluhan ni Mayor Joseph Pranyola uban sa hugot nga pakikinambangay sa COMELEC, DILG ug PNP. Usa ka victory toast ang gipahigayon isip pagpasalamat sa tanang may hatag sa ilang panahon ug dedikasyon aron ang maong kausa mahimong magmalampuson. Hanggang sa COMELEC, nagpasalamat sa bigla po sa atong mga deputized agency, sa PNP, sa Coast Guard, sa atong Bureau of Fire, sa tanan-tanan. Labi na dyan sa DILG o ang pinakalabi, ang LGU nga ipanguluhan sa atong mayor na support din sa siya pag-ayos sa kalihukan sa eleksyon. Wa ko din sa pasagdi sa kalit nga ako'y na-acting. Wa ko kagaig laban na support yung tanan. Salamat ko mayor. Sa LGU tanan, napasalamat ko. Bisan pa man og holiday, wala gihapon muundang sa pagdawat og bisita si Mayor Joseph Pranyola. Ning bisita si Attorney Johnson Hontanosas, usa ka inilang radio broadcaster o consultant sa Dakbayan sa Sugbo. Didto sa panimalay ni Mayor Joseph Pranyola, sa maong pagbisita niini, seryosong gisgutan nila ang mga nahitabong kalambuan sa lungsod, ubos sa pagdumala ug pagpadagan ni Mayor Joseph Pranyola. Ipaambit usab ni Mayor Ranyola ang mahitungod sa nasudnong pondo, hilabi na sa National Tax Allotment. Human sa maong hamubo nga diskasyon, gidala ni Mayor Ranyola si Attorney Hontanosas sa state-of-the-art nga Hagna Agri-Eco Center Facility
ug iyang gipakita ang kumpletong kahimanan sa ISWM Waste Processing Facility nga nag-inusara dinhi sa probinsya sa Bohol. Iya usab nga gidala ug gipakita ang bag-ong gipanindot nga Hagna Cultural Center diin dako ang kahingala ni Attorney Hon Tanusas siya nakita og ang Hagna pa lang ang unang munisipyo sa Bohol nga nakabaton og dako ug nindot nga cultural center sa tibuok lalawigang Bolanon. Mga higala, hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pag-uban.